Gireklamo karon sa mga residente sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City ang mga motorista nga nagapahigayon og drag racing sa highway panahon sa kadlawon. Atong sayron ang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Sara, dugay na matud pa kini nga problema sa mga taga-barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City kay ginahimo matud pa kini sa mga motorista panahon sa tingkatulog. Problema gyud ni Tatay Alfonso Panal ang grabe kasaba nga mga tambutso sa motor kung adunay mag-drag race sa National Highway sa Kulambog, Lapasan sa Cagayan de Oro City. Magtulo ka tuig na daw kini nilang problema og disturbo gyud kay himuon kini sa mga motorista panahon nga matulog na sila. Kanang mga launa alas 2 alas 3 inana. Mao gina tinggara. Unsay kani magkuan lagi sila ng traffic light. Murag mo gihimo nila yung starting point ning diri sa traffic light ba. Paingon dito paghuman lagpas balik na mo dito. Ana hasta kapila sila mag round bitaw. Gani baguhay lamang adunay namatay sa maong lugar human madisgrasya tungod sa drag racing. Sa kabahin sa kapulisan, aduna na matud pa yung mga naka-assign nga non-uniform personnel aron maoy mo dakop sa mga violators apan kung nagtay checkpoint diya, din mubalhin nga na sila. Dito ka na sila mapaingon sa kugman. Napo gani panahon sa Master Sunabinyo nga nag-race siya po nga na sila dito. aduna say bahad ang kapulisan alang sa mga masapon nga mag-drag race. Ang tanan kaso, ipasaka gina mo saya. Katong kaso nga mga legal nga mga kaso, amo yung ipasaka sa iya. Wala dili na pwede ng hanyo-hanyo. Kay dugay naman na, kadaghan naman na sila gi-istoryahan. Sara, pang hinaot karon ni Tatay Alfonso, lakip ang mga residente sa Kulambog sa Barangay Lapasan. Nga unta hingpit na nga masolusyonan ang problema nila sa lugar aron makapuyo na sila og malinawon ilabi pa sa panahon sa gabi. Sara? Okay, daghang salamat, James Paulo Yap.